Pistol gining. Pistol na gining kugma, pistol. Oh no. Ay, sabukan ni mo. Sigan nyo, Day. Mapagmahal. 1 through 3. Ah, Juliet di ay. Uy, suplada. Pilian. GC day. Nice to meet you. Sige, alis ako. Jogging mo nung ko. Sige, bye. Uy, Jesse. Ikaw man to kung Usa man? naila-ila na. Ay, say, gadali ko. Trabaho na ako masakyan ng barko. What's oy? Pwede ako una sakay? 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのも Unsa? Ay, di, mga irabit akong number. Mga iwag number. Ikaw man makig-textmate ka. Ikaw mag-textmate mo, manguyab ka, magkauyab ta. Ikaw man mangayo ka na kong kwarta. Kung wala na ko'y kwarta, biyaan ko nimo. Anak mo dyan mong bababay. Makuha na yung tanan, dayon mo yung talikdan. Ko kayang tanggapin na mawawala ka na sa akin. Uy, Jesse. Siguro tagilipon ni Magod. Pulis ka? Doktor? Bumbiro ka, no? Sa taka, magsuryari sa kayo. Sa. Tinod na. Kanang ng siman ka, no? Nagbayot, nagbabayo sa barko. Pataka, magagstorya buwang nga kay. Eh, may nanaan mga sima na. Pagsura na yung storya ha. Isa lagi nguni mo na ba? Sige, ali na lang. Ato-ato na niya. Sultian ka, ali. Oh, tinuod na. dahil ikaw ay siman siman loloko ka pala dahil Aras ako eh. Liit na ko buwang nga ka. Uy, DJ. Uy, Jesse. Ah, paano? Daon Nalagi ka lagi? Oh, padung ko trabaho. Sige, amping dito, ha? Pangit ako dali. Sige. Ay, maglit na mo day. Aras ako bay. Sige. Aras ako. Bawas ako. Jesse! Brighten my day, showing me my direction. You're coming to me and Amping ha! Ampingin ko! I need you, baby. And if it's quite alright, I need you, baby, to warm. Asa na siya? Duty pa lagi. O, diray, o palibot. Imo sa, Di ko. Imo sa ba? Di, lagi ko lagi. Ay, pugsang taong di gusto nimo. aray nako Tingnan sa butasan ni mo, eh. Joke na eh. Gihaw, bitaw ko. Ali, kapat ta. Ali, diri ba? Jesse! Uy, Dali. sige. Kapuy ang trabaho sa barko eh. Kapuy ang alas sa angkla ba? Pila ka sweldo ni mo, Jesse? Ha? Kuan, 500,000 sa kabuan. Yes! Mabuhig na ko ani! Sus! Kanindot! Ako kay sweldo! Jesse, na kayo yag? Oh, wala man. Kung saan gusto mo sa babae? I don't know. Jesse, pwede kita? Ha? Kita ba? Kita? Ay, kuan man ka ng... Di mo ko magkagusto. Parihan mo. DJ, kanang asa rin yung siya. Kahiunan ako eh. Last layo lang. Ya, kita layo, ha? Oh, Kasi sige. saad ka dito. DJ. Kataparan ko ha. Okay. Musta na mga DJ? Ay, sabay, alam mo, uti ba, eh. Ah, sige. Pare, mahal mo raw. Oh no! Yan ang sabi mo raw nang minsan ay malasing tayo. Okay naman. Remote lang kayo. Usa na ginay mo ha? Laki ka bayot. Unsa? Sus, waka ka baw? Sige siyang tanaw sa imong abs. Unsa na mo, Jesse? Imo kong traidor? Bawa na eh. Maro ko na nilabi. Kasi problema nyo day. Hindi ako nung nga. Laki ako. Gi. Lalaki ako.
sis, di kunin mo. Pati kag na, ari ko sa abs. Sabad di ay! Ay, doon makang dako! Sus! Abi man ako dollar na ka? Animal man di kang bayuta ka? Babay sis, ako na ka. Ako ay isang model doon sa Ermita.